Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Gida og panuroy ni Vic si Mia og dito niya kinidad sa subdivision nga nimutangan sa ilang Pinoy-anan ni Wilma. Gisultihan niya si Mia nga inigbalik niya gikan sa biyahe, ana na sila mapuyo sa subdivision. Wa mutuo si Mia ug mikatawa lang kini. Nakita di ni Wilma ang ilang sakyanan. Ang auto to na mo. Og labing siguro nga si Vic ang ita. Pero nga nung man siya manaog. Di ko mahimong masayop. Ang amo kitong sakyanan. Og wa manaog si Vic. Nga naman ka. Naibong ko kanyano. Ay, maayo na lamang kay dili ka idalang tawo dito sa Bayad Center. Naatiman dayon ko. Uy, yun na. Katong auto nga milabay. Ang ila man tong day Wilma. Oh, mo gayud kadto. Ug kun wala ako masayop, gikan man kadto sa subdivision. Oh, magdali ko. Kada ka sige order ni mo, babe. Uy, tulo na biya mga on. O kung dili mahurot, ibutang ko sa ref. Oo, no. Dili to na maun sa bisan kaugmaan pa. Ganahan ka baro musika. Okay ka? Ikaw? Basta niya ka lang ba? Bisa no, disco music ba? Okay lang. Babe. Pananglit, koan. Pananglit to sa. Kada bang laom kayo mong pangpang. Di ba sa pangutana mo? Pananglit, kalit lang mo pakita ni mong inahan sa mong mga anak. Ha? Kada bang may abot pa na si muna huna. May abot lang sa una-una. Pananglit lang ba? May mga anak good mo. Dili ba kayo mo niya na mong babae niya? War siya na akong ikatubang na. Huwag mahim mo ba, babe? Ay, nag-iskutin ako. Madaot lang akong, please. Di ko gustong iskutan ka tumaya. Please lang. Sorry. O, sige. Dili na lang ko may spot. Oh, diyan ta. Diyan ka lang ha, koreable. Ay, ako na lang good. Dako na yung tiyan, babe. Maglisod ka na. Kadit ha? Okay. Naog na, Mrs. Ang sahod di ka, Mrs. Ikaw na pulos ka lang good pa si Aw, babe. Sige na, Vicky, manaog ko. O, pag hinay ha. Naguwan mo din eh. Basa kang agyana, no? Kadiyot, babe. Ang atong pinalit na pagkaon. Ako na. Una na lang. Pero pag-amping yun ha, babe. O, lagi. Ma? Ma, ni ano, me? Ano kang kalit pa siyang miskot ni butanga. Dili siya ngay mahibaw, pain sa iwaw kong asawa. Pero ang mga bata lang, ang akong mga anak, kinahanglang ipahilayo ko sila, kikan silang inahan. Day, di arag resibo, de Wilma. Wala tingay ka dunungog. Maglaom kay gyud na una. Day, Wilma. Nang alin? Ni ana de ka. Gisampit ta baya ka. Pero murag laom kay gimo ginuon na day. Unsa man? Ikay mo hipos ng resibo o ako na lamang itipon ko ni dito sa butanganan nako. Sige nang. Nagpalit na ko prutas, saging lakatan o kanang gagmay nga pungkan. Kada bitaw ginganlan nila kiat-kiat. Kiata gid ambot nila og mao ba nang nganlan nila ng prutasa. Pero tamis kay ni kiat-kiat, nakiat lang katamis. Giugasan na ni mong prutas na. Ay, oo. Gipahimutan ko na fruit tray. Tuas kumidor, day. Tuod day, Wilma. Pagpaingon ako din hiba, dito pa noon ko sa gawas, kay nag-jeep raman ko. Wala ko makasulod sa get. Milabay man agin yung hagsakyan ng day. Nakakita ka day nang? Oo, muragikan to din hiday, no? May anhi si Sir Vic, day. Nagsulti ba mo? Ha? Day Wilma?
Wa siya mo dayon nang. Butang nga kay buong ko maayo. Siya lang ipasabot ni mo, day. Diha ra siya kutob sa silong. Diha sa ubos. Igo gyud nga mipaingon ko sa terrace ang auto mo ako nakita. Pero wa man haog. Nagpatungod lang. Ambot nga no. Mo ba? Di ni gayo da ito gikan si Sir. Og siya gyud ang drive. Kay bisan og tinted ang sakyan nanday. Naaninaw na ko ang ihagbayhon. Siya gyud. Og murag may kauban siya. Mao ba nang? Mao sa kong tanaw. Ang buhat og nasayop ba lamang ko? Basin og sa ako lamang katong pananaw. Tingali. May kauban siya. Pero walang manaog sa auto. Ngano kang wala man siya manaog, day? Nga dinhi man agyag tumong. Ambot nga no. Posible nga ang mga bata mo yung tuyo. Pero nausap tingaling huna-huna. Ngano kay day no? Ngano ka ha? O kung husto ko sa akong nakita nga may kauban siya, kinsa maghakad to? Dili ka ag babae, day? Nang, Ay, sorry lamang. Maulang ka na, may abot ako gunahuna. tingali sa bukhusto ka. Ay, Posible. dili nta maghiskot na day, ay. Sakit lamang na sa imong dughan. Gikulbaan ko nang. Gibati ko kahadlok. Sa unsa man day? Kung tinuod na gayod, gamuuli si Sir Beck din he. Mo ba ka nagikadlo ka ni mo? Ampot. Wa ko makasapot. Mulay mi patigbabaw para na ako nga akong mga anak. Di ko gusto mawa sila na ako nang. Dili. Ano pag nakasulti ka man ni ana? Nahadlo kong kuhaon niya ang mga bata. Og ipalayo niya na ako. Ug nagatuo ka ba nga musugot ang mga bata mo? Oy, wala ko'y pagtuo, ana de Wilma. Mao nga, wad-a ka na sa imong guna-una. Dili na mahitabo. Tingali mo niyang rason nga tos mga bata na nga nakasa ko. Nga may relasyon mi si Chito. Posible nang mahitabo nang. Mahilak naman hinoon ka. Na, nagulasad ka. Dili na lamang kita maghisgot ang nagbutanga, day, oy. Ay, basta kay ako, day, dili ko mutuo, nga maunay buhaton ni Sir Beck. Siyaro naman sad niya, no? Gipakasaha ka pa, una, ipalayo pagad ni mo ang imong mga anak. Ay, dili ka na mahitabo, day, well, tuhui ko. Dili ka na mahitabo. Hinaot pa unta ng aling. Hinaot pa. Pastilan. Wala man jud ay ni matandog ang pagkaon nga gi-take out ganin ng Sir Chito. Wala jud ay makaon sa Wilma. Initon ko lamang kini. Og mo ipanhapon sa mga bata. Nang. Day, wala gyud ay kamukaon. Wala man makuha iking gi-take out na mo ganina. Ni Sir Chito gyud ibega order ni ene. Sa mga bata na lang na nang. Pinirito isda nga kung gusto. Puol na ang karne. Inita lang na para sa mga bata. Nala, sige. Pila raman si pagprito. Kuhaon ako ang isda sa rep. Ako na iluto nang. At iman na lang ang mga bata. Ay, ako lang, day. Dali ra ka ayon prito. Lingkod lamang diha. Uwa man gawas ang luha nang. O sa may lang gibuhan. Ay, gili-ili na ako ganina. Nagkalingaw ang babay. Siglina, sige og text-text. Sa London? Nagtanaw Steve, basket. Mo man nagkalingawan niya. Ako rin may tawag nila, day, ha? Kung mahuman akong init rig sudan. Unahon lang na ako prito og isda, kay ganahan ka man ka, ha? I-microwave na lang ang sudan sa mga bata na. Ay, kas ko rin day. Inito na gudin ako. Tubag telepono ni mo, balihog. Importante kay ngali na. Tubaga. Sige. Hello? Padulang ako mga anak. Mag-isulti ko. Vic, nakita ko ang sakinan ganiha. Ug uwa ka mo dayon. Ngano? Dili ko interesado mag-isulti ni mo ni Higayon. Padulang mga bata. Victor. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!